Gastado na ang mga personahe sa kapulisan sa syudad sa Panabo sa gipahigayong simbang gabi og misa de Gallo sa mga kaigsuunang Romano Katoliko nga gisugdan niadtong Disyembre 15 ug mahuman kini sa Disyembre 23 tuig 2025 kung diin adunay nakadestino o nakatambay nga mga PNP personnel sa mga dagkong simbahan. Para sa kuha kay mas ayo raman ni ang simbang gabi tapos dili mo sa ko naga-perminti naga-simba jud so dili lang kay ingon magud nila kay pag makumpleto nimo ang line kabo sa simbang gabi kay matupad daw imong wish pero para sa kuha kay dili lang yung siya wish kay kung musimba ka tapos wala ang access mo sa Ginoo kay wala ra gihapon ka nang baliwala ra ang pagsimba nimo so indot jud nga mo tambong ka og misa or simba kay mablessed ka o kanang nindot sa imong pamilya. Ang maong pagsimba mao kini ang pagpangandam sa mga magtutuo sa pag-abot sa pagkahimugso ni Jesus ug kini nga panagtigom timaan sa sakripisyo, pagtuo o paglaom ug pagampo alang sa mga pangandoy ug panalangin. Ang Panabo City Police Station doon ay deployment plan with regards sa Ligtas Paskuhan 2025. Diin nagbutang na ta og mga public assistance desk, particularmente diha sa mga economic key points, mga places of convergence, tourist destination o labi na dito sa atong mga dagkong simbahan sa syudad. Ikalabigitan kini sa atong mga ubang augmented personnel sa 27th IB Philippine Army na apo diha ang ato ang mga Bureau of Fire Protection personnel, nagbutang po sila diha sa mga simbahan, ato ang bipat sa mga barangay o ato ang mga auxiliary group na diha ang Recon 11 International yatabang og bantay diha sa mga dagkong simbahan sa syudad. Gilauman nga mas mudagsa pa ang mga manimbahay sa sunod nga gabii o kadlawon sa umaabot nga mga adlaw. Ligtas ka sa Paskuhan 2025. Sa hiniusang puwersa sa City Information Office, kini si Dali Amag nga gikan sa City Information Office Broadcast Services alang sa Frontline News Panabo. Importante, informed.